and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Kinahanglan nga mulihok na ka, Minard. Lahi ka na nga tilimado ni mong gipati. Mong kinahanglan nga mulihok ka. Mulugsong ka sa patag ug tabangi ang mga tao. Amo Mateo. Gamitay mong gahom sa pananaw. Piyo nga ang imong mata. O paningkamot nga makita nimo ang buti pasabot sa imong gipati karon. Oh, Amo Mateo. Dili ka mo makaikyas! Mamahimo ka mo mga sakop ni Agang Sandro! O sa imong nakita. Nagkagubot ang mga tao. Nagdinaganay. Doon ay mga naglakaw ng mga sumpi. O din ay babaeng doon ay magawas kay itong nga asos yung baba. O sa delikado ka na, Minard. Oh, Sige, lakaw na. At tuwang mong dapit. Kamita ang gahom sa mong pananaw. Aron imong mahibawaan kung asa mong dapit nagihasi sa mga dautan. mag-inusara lang ko. Oh, ikaw lang. Dili mahimong biyahan ko ang Olympia. Ako na'y bahala din eh. Ilabi na sa na. Sige na. Mentras dili pauwahi ang tanan. Oh, Amo Mateo. Sige, ato na ko. Kadiyot lang. Amo Mateo. Muadto ka nga magdagan. Oh, Dili kaon niya magkaabot nila. Og daghan na niya ang mabiktima nila. o sibot may pasabot Amo Mateo. Nalimot ka na ba sa akong kitudlo nimo? Mahimong magamit nimo ang usa sa imong mga gahom. Aron dali ra kang makaabot dito. Tuod. Batong nagpresentar sa hangin. Anya? Ipakita ang replika sa bato na nagpresentar sa hangin. Dahil ako sa dapit, dinanghasi ang mga dautan. Oh! Tuhan na si Maynard. Gidaan na siya sa kimugna niyang alimpos, pinaagi sa gahom sa hangin. Makat-on na gyud ka sa kadugayan, Maynard. Asa magkagudad aning alipos. Tanaw na ko sa gahon sa kong una. Kung saan nita po sa pagbahasi sa mga dautan. Ayaw! Ay, kung kayo sa ay, maluhoy mo! Ay, kinsa man taon mo! Ay, unsa man inyong gibuhat! Ay, maluhoy mo! Maluhoy! Ayaw! Kung magkinahanglan sa usa ka tawo nga magsiki og pangutada. Ang gusto na kong mahitabo nga mahisakop ka mo ni Agang Sandro, Ha? Ay, kinsa man na siya! Ha? ang hari sa kangit-ngit. Dili! Dili ka makabuhi! Buhay ko! Tabang! Uy, siya! Uy! Kinsa kang misulti na ko, ana! Osman ko! Tabang! Uy, siya! Kung mo ingon kong dili! Uy, siya! Ah! Tubig! Di ka ka ng tubig! Kalit lang nga may bugwak gikan sa yuta! Ayaw! Sige na! Dagan! O balik sa inyo! Dagan! O ayaw na paggawas pa! Sige na! Oo! Oh! Doon na mga sakop sa dautan sa unahan! Kining angay ka ninyo! Ah! Ah! Kinsa siya? Nganong ado na siya talagsaon nga gahom? Kinsa siya? Ako ang atubara! Ah!
Imo kining gisagang. Ah! Ang angan ng gibong dyan mo kurente! Kini! No! Gipasoob na nimo sa mga dautan nga mihasi sa syudad si Maynard. Oo, muna. Pero Bahala ka kaniya. medyo Sabi ko may pagsalig ka sa iyang kao. may pagsalik ko. Pero nabalaka lang ko tungod kay unang higayon kininiya nga bisog sa kaaway. Ngaway nakagiya kaniya. May pagsalig ko ni Mina. May pagsalig ko niya. Nagkadugo na nga ako, baba. May gawas nga dugo sa akong baba. Kinsa ka man, Gyud! Ang tigpatali po sa katauhan! Unsa? Dili! Kinahanglan nga mahisakop ka ni Agahong Sandro! Mahisakop ka! Ah! Oh, may migawas ka itong asos yung baba! Oh, nagpadong na ko! Oh, ah! Ah! Mga kauban! Tabagin niyo siya! Alerongin siya! Oh! Ah! Alipos! Huwag nangyari ka nito! Dili ko magsilbi sa gahom sa katarong! Mga kauban! Mamiyak kita! Dili kita magsilbi niya! Mamiyak ka! Oops! Ah! Mayong pag-abot. Mina. Binampos ko pagsanta sa madautan, amo Mateo. Mayo kung mao ka na. Nakahibaw na ko daan. Nga maayong balita ang imong dadon sa imong pagbalik. Tungod kay misalig ko sa imong katakos. Sa sinulganan, sa pagpaduman ako dito, nabalaka ko. Nga basig di ko magsilbi sa madautan. Pero, sa diyang nagkikawin ko nila, wala sila magsilbi sa kong gahom. Husto kagid amo Mateo. Sakop sila ni Sandro. Tungkol kay katong babae, nagkiskot siya sa pangalan ni Sandro. Dami pa ko. Maynard, kinahanglan nga andam-andamon mo ang imong kaugalingon sa inyo niyang panag-atubang ni Sandro. Tungod kay dili basta-basta ang iyang gahom. Amo Mateo, Mao ka na, Maynard. Kamhanan usab siya. Kinsa siya? Tigpadalipod ko no siya sa katawan. Agahong Sandro. Tiguang ba siya? Dili. Batanon pa. Usa. Batanon! Makalagaut! Aray, Daga naman unta nga akong mga sakop pero nakuhaan kini! usay amo buhaton ikaw na. Pamahuay una ka mo. Ilabi na ikaw. Pahuay una. Kaya doon na kami mga samad. O ikaw na. Magsulti lang unya kita. Pamahuay una ka mo! Matuman, Agahong Sandro. Kinsa man siya. Matod pa ni Jima, batanon pa kini. Pero si Amo Mateo, tiguang ni kato siya. Ang sugo nga tigbantay sa unan.
kinsa maginingingon ni Jima nga batanon. Kinsa siya? Ha! Mag-abot niya ang atong mga dana. Og siguroon ko na sa ato unyang panag-atubang malupig ka. Ha! Sa pagkakaroon, dili pa. Tungod kay hinay pang akong kao. Wa pagyud kini mahimpit. Hinahanglan nga makaabot pa ko og tulo ka pagtakdol sa buwan. Aron mahimpit na ang akong kahom. Paabuta ang atong panag-abot kung kinsa ka man. Magmahay ka ra unya sa pagbalda mo sa akong misyon nga gihatag sa akong mga sakop. Unsa? Mo na ang nahitabo, Minard? Oh, Ilona. Bay, nga nung wam ka magsulti na mo, bay Minard. Mo di nga nawagtang ka din Kay milakaw di ay ka. Kalit-kalit ang mga pangitabo. Bay, sa sunod mong pagigsangka nila ba? Mukuyog mi si Iluna. Unsa? Bitaw, mas maayo nang mukuyog mi. Kay makatabang mi nimo. Aw, wa tod mi gahom. Pero makatabang mi og bantay ba? Nga doon na ba'y nagpado nga kaaway nimo. Dili unya ka makakita. Malipate unya ka. Alisod na. Nya, kung maigo ka na. Mau. Sunod, pakuyoga mi ha? Oh, Bay, mukuyog mo na ako. oo. Dili ka naman. Oh, amo Matiyo. Delikado niya lakaw. O kamupaw niya ang makasagabal sa iyang pagpakig-away sa mga daotan. Oy, Mao nang mag-inusara siya sa iyang pagsantaon niya sa mga daotan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!